Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marino News FM Management and staff. Alas 9 na, oras na para sa gitik-gitik o pasiaw ni Lando Bisaya. Lando Bisaya, makalingaw o makapawala ang problema o sa pangiluang gihula. Tune in na sa Marino News FM 106.7. Sisid na! Wow! Wow! Happy morning! Happy morning ka na itong tanan! Akong mga suki diha! Wow! Pagkadalibas panahon! Wow! Ni atong isa ka daw Sabado pa man o karon Lunes na! Na! Og swerte to kayo kay ang hardworking. Wow, ang hardworking. Huwag na ako wajod malate. Akong nakitaan. Siyempre, buenos dias at assalamualaikum kanyong katan. Maadjong buntag, maupay na aga. Kanatong tanan og siyempre, God bless Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Wow, siyempre, wow, nito kayo, Juno, Monday na Monday nga happy kayo, tanan, walay problema, oh wow, ingat na kayo, smile, tanan, bawal ka simangot, kay nindot jud ka ayo, oh wow, siyempre, mayong buntag to all the teaching and non-teaching personnel of GSMST. Na mga bien bonito jud karon kay naka-wow social, naka-Pilipiniana. Oh, wow. Naka-Pilipiniana jud tanan. Oh. Murag padulong jud sila. Padulong sila sa Kongreso. Oh, diba? Punit din ang sana. Mga gwapo-gwapa jud. O, diba bilib jud ko? Oh. Murag wala jud ko kaila. Oh. Murag awarding sa wala lang, awarding lang. Bala basta awarding lang ana sa Hag siyempre Viva Pit Senior. Ingon ako igsoon si Connie. Wow, live na live ko sa kong Lando Bisaya. Sa kong Lando Bisaya ha. Ingat lang jud, correct. Hag siyempre good morning. Ingon si Lenera Winga. Hi, Sando. Shout out from here in Florida, Pampanga. Kano Florida, USA. Huwag mo mapil sa wildfire, ha? Og, siyempre, good morning, brother. Sa talan diha, gamong amping and God bless you all. Si Eric Galvez, see you. Happy morning na dyan. Og, siyempre, good morning sa itong mga soking, mga bicycle drivers, jeepney drivers, kulig-lig, habal-habal. Sa mga maayong tao, sa itong mga soking karinderya, mga barbershop, parlor, mga lolog, mga lola. Happy morning ka na tanan. It's Monday with full of blessings. Oh, wow. Pag kanindot to kayo, ingat-ingat lang, John. Wow, good morning, my buntag. Mr. Roderick De Treo. Good morning, sir. Ang atong OIC College President. Good morning, sir. Og, syempre. Sa ng Vice President for Citizen Affairs and Service. Good morning. Dr. Recelio. Good morning, sir. Although mo, ma'am. Atong Vice President for Academic Affairs, Dr. Recelio. Hello, ma'am. Good morning. And, syempre, analo dyan ang live. May mga kwan dyan. Malayo na. Enjoy na doon habang may buhay. Enjoy na doon taron na. Okay, life is too short. Maikli talaga ang buhay.
maikli lang talaga ang buhay. So, dapat kung may kumupal sa'yo, sampalin mo. Joke lang! Hoy, joke lang, hoy. Dapat uno sa oo. Dapat may mangdaya, ha? Bantay na ito ng mga kuhandi, ha? Oo. Bawal po mangdaya. Okay, medyo ka lang mangdaya, no? Ginoko ang karma na niya. Grabe ka, ayo. Mangdaya man sa papel, sa kwarta, sa time, ana siya mo na pinakakuan, ha? Happy lang, Jud. Hello, good morning, my buntag, Mother Girl Cleo, good morning. Labi na sa XYG Food Hub. Yes, sa Sambu, sa Purukdo, sa P-Morning na Jud ka natong tanan. Hello, good morning, Eric Galvez, sa iyo, o si Sams Anel Obal. Good morning, sir, watching from Canada. Hoy, salamat Jud kaayo, di ba, Wow, si Eugene Manangkil Riponte, wow. Kanta, sir, gatong natunog og lansa. Kujawan ko ni mo, Eugene, igara ka, ha? Og, siyempre, good morning, Mr. Wengat Sitoy, di ba? Wala lagi kay Borloloy karon ka Regan, di ba? Regan sa tatong head sa Student Mission and Scholarship Office. Wow! O yung assistant dyan si Abs at Chula og si siyempre og siyempre yung si Roban Nicago and your family sa tumaga. Happy morning ka natong tanan. Ingat lang. Wow! Si Dr. Michael Macrohon, guwapo, mas guwapo jo ka do kana sa ingat lang ano. Og siyempre, good morning Miss Mari Pibla Frank. Good morning Budum ng Peng. Ang atong Director sa Public Information and Communication Office. Good morning. Yang assistant si Wilson Benetes. Wow, si Yan Isabel. Nanay Siding. Oh, wow. Manang. Mag-amping jutang tanan, ha. Di naman kami, kita yung tanan mag-amping sa tong kinabuhi. Di ba? Mag-amping juta. Kay kung madisgrasya ta, usay rabano kita no, walay mo tabang nato. Walay mo tabang nato. Pero mag-video, ay daghan jud kayong mag-video. Kung madisgrasya. Pulirit, ano daw, diba? Napatinag ti Sir Lando. Lain man kong lawas, Sir Lando. Dili ko ka-sure tungod ba ni sa kakulang sa tulog, sa ka-anemic, o sa kawalay kwarta. Ano dyan, tulo na lang, jog ka. Mao nang lain kay imong lawas. Kay kulang ka sa tulog, anemic pa jud ka, o wala pa jud kay kwarta. Mao nang balik na lang og tulog para wala ay problema. Oy! Hello, good morning, may buntag. Atong masukit sa Isabela City and Lamitan City. Happy morning. Pag kanino to kayo. Nag-smile dun sila. Hello, good morning. Diya sa GNG Tailoring by Castro. Good morning. Sir Paul in Ma'am Pristina. Diba? Castro. Siyempre, belated happy birthday ni John Malin. Belated happy birthday. Okay, malapit check on your family. Happy morning sa Olotanga. Yung makaliwat niya. Siyempre, sa Bagundo, John si Papachino Bibicino, si Dincio. Happy morning. Diba? Si Adinulpa, Kalong na Masarkate. Happy morning. Sa GNG Tailoring by Castro. Happy morning. Siyempre, good morning. Good morning, happy Monday, Mami RJ. Just smile lang. Si Mami RJ Pardo sa Skybox Coffee. Good morning. Ang lamian nga matcha, kape americano, tanan mga flavor. Nada sa Upper Dulyan. Ang Skybox Coffee. Happy morning, John ka na itong tanan. Diba? Siyempre, Anti-Channel Pardo. Siyempre, BGGMP si Mamang. Diyan sa may Sabalas Batchoy, Sulot Batchoy, and Skybox. Salamat po kayo. Ay, wala. Gi-Indian man tani kuan. Ati Chanda yung padala sa Batchoy. Wa man lagi, no? Mang-Indian na yun. Bantay na. Joke lang. Bantay ka, tol. Bantay ka. Correct. Happy lang. Siyempre, good morning, Chrissy. Good morning. Diba? Diyan sa Vmar. Nagano sila sa ilang 7th novena sa ilang pitsin nyo, pretty tit. Diba? Happy morning na joke ko, diba?
Og syempre, good morning, may buntag. O diya sa Prince Lechon Fast Food. O diba, o. Correct, good morning. Ate Faith, si Eileen, si Renren, si Henry. Wow, good morning. Si Marvin o si Master Chopper Ronel diya sa Prince Lechon Fast Food sa Estrada. La Solong na mga kapatid. O diba, o. Og syempre, good morning, Auntie Anabel Pipanco and Uncle Pipanco. Good morning, Sir Mario, JM, General Dalakan. Og syempre, Annalyn Gakang, Reynald George Gakang. Dahil sa gusto mga silingan, happy morning. Og si Dr. Malintangan ba to? Di ba? Og si Kagawad. Dahil sa gusto, happy morning. Happy morning, Doc. Napo diri, Sir Lando, dili tanang buang manglabay og bato. What? Tingol ba ni? Dili daw tanang buang manglabay og bato. Ang uban diya, Sir Lando, na buang tungod sa bato. Kulirito. Uy, kuyawan, happy lang. Di ba? Hello, good morning, mayong buntag, may buntag. Aray, kadyot sa, murag kuana kong kuana. Murag, wala lang, happy lang. Kulang ko sa inom, sa vitamins. Hello, good morning! May buntag, normally sa Lapinya. Happy morning lang. Ingat na nasa bod. Ingat na, Jod. Og, syempre, good morning, mayong buntag. Sa atong masuki sa bagsakan, diya sa may Navarro, Magkarinderya. O diya sa may barter trades sa Camino Nuevo. Happy morning! Good luck! Ingat lang. Og, syempre, good morning atong mga suki. Diya, mga tuloy ko na balik pamilya sa Mampang. Happy morning. Og, syempre, si Kuya. Diya sa airport, tigmasahe, diba, sa PWD, nagmasahe, namina po na, syempre, si Kuya po ang barbero sa Venus Salon, kaya ito sa di pa daw sa Muarin, maminaw dyan sa sabaan. Hello, Kuya, salamat yung kayo, Okay, dito ko sa, dito ko sa Venus Salon, gahapon, diba, nagpa-cleaning ko kay Sprikitik, putik. Nabasa mo na to siya. Kuyawan, nabiya mo. Siyempre, good morning, mayong buntag. Mayong buntag sa kong mga kuwana. Huy, live na sa kong Lalo Bisaya, Great ninyo. Ako nang gigam. Siyempre, good morning, mayong buntag. Mayong buntag, mampilit sa Gosod ng Karsis. Good morning, Manulo Altar. Captain Marnit Apit, good morning, my friend. Og siyempre si Captain Edmundo Lorente, Sir Salon. Diba? Og siyempre si Tuerigan, Jason. Apelido? Araneta day, no? Diba? Araneta di ayan na sa correct. Og siyempre, good morning, mayong buntag. Maayong buntag diya mga tanog no yes. Diya sa Mampang kay ulos na minaw dyan mga suki diya sa talon loop tumaga. Jerry Garcia, happy morning. Og syempre si Eric Calves, no, see you daw later. Wow, si Elena Bilandres. Wow, good morning. Ingat lang, Jod. Wow. Pagkalami jud ka ayo. Og syempre, ato sa Isabela City kay always na Isabela City. Sa barangay Baluno og Tanan, Tibuok, Isabela City, Lamitan City, happy morning. Ay, Bisana, og si Krisha, si Anderson, happy morning kalatong Tanan. Og syempre, Regine, awo. Happy morning dyan sa Balibol sa Pispi Gulayan. Kuya Romeleon, Ronaldo, si Ating Paisal, Earl Director Rusa, happy morning. Ingat ang mga Tarusa family. Mag-welcome sa ko, ha? Mag-welcome sa ko. Magbantay daw. Magbantay jud mo, ha? Di ba? Tinood niya. Sa mga sa Facebook, paigo po tao sahay, no? Di ba? Muna mag-ingat po ta sa mga taong gusto nato nga atong saligan nga mag-ingat ha? Mag-ingat na sa mga tao nga nga atong saligan, mag-ingat po. Okay, remember ha, tandaan po nga hindi lahat ng ahas nasa kagubatan, ang iba sa tabi-tabi lang. Kudyawan, di ba? Napadiri. Tungod kay palahubog na ko. Mga palahubog na ko, inyo na kong tiksan-tiksan na niya. Di ba? Mingon diri, Sir Lando, anong mag-English man jud og mahubog? Ambot lang. Para i-try lang, di ba? I-try lang jud. Nito akong t-shirt ha.
Sinolog, prititit. O, di ba na siya, oh. Uy, sakto ni Sir Napra Banal sa SSS. Sakto yung t-shirt. Sakto ra? Yang gisukot. Sakto di ayan na siya. Sitting, na siya, oh. Thank you. Okay. Og di to sakto. Mayom na. Di ba? Check man to. Check ka na to. Og di sakto, ana, ka na daw. Kujawan. Hello, Jenny Garcia. Wow. Hello, good morning. Good morning, Mother Sahay. Good morning. Good morning sa Juwadahay. Diba, correct man na po diri, Sir Lando, makuan ko Sir Lando kay makuan ko maulaw ko Sir Lando magtak-in Sir Lando kay gamay kay kog sampot. Diba, Hoy! Bahala gamay imong sampot. Bawi man sad na sa kuan. Ni PJ Amuka. Happy morning. Ingat lang, Diyos, si Don Julio. Katat ako atong team song. Katat ako sa team song, ha? Katat ako team song na itong kanan. Diba? Para enjoy ko. Yes! Team song sa Gitik. Kung ang imong kinabuhi na puno sa problema ni ay tambag ko, higala siguradong makauyot ka sa adlaw nga tanan matag buntag kanunaya. Paminaw sa programa ni Landong Bisaya, gitikon ka ronjong adlaw sa mga komedya ug awit na among idalit. Gitikon ka ronjong adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Mga mister, mga misis, mga lulog, mga lola, mga inday, mga undo, mga biyudog, mga biyuda, mga driver o konduktor, pasahero o tindira. Tingawon ko kamong tanan gitikon sa makadaghan. Gitikon ka karunjong adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitikon ka karunjong adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Si Mr. gisapot sa iyahang pagmata kay wa pa makaluto ang iyahang asawa. Matod pa ni Mrs. Mr. ayaw kabalaka. Paminaw sa programa ni Landong Bisaya. Gitikon ka karunjong adlaw sa mga komedya ug awit na among idalit. Gitikon ka karunjong adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitikon ka karunjong adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitikon ka karunjong adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Sa mga komedya ug awit nga among idalit. Sakay na. Hello, good morning, Albert Lampas. Shout out, yes, sir. Si Daniel Teves Golby. Shout out, sir. Happy morning. Ingat-ingat lang. Service atong mapilang gabutang driver. Wow, happy morning. Johnny Palome, si Sebastian. Wow, si Dondon, si Jula. Si Real Biar. Happy morning. Siyempre. Diba ni Vincent o ni Jobel. Happy morning ka na itong tanan. Siyempre, good morning. Best friend si Albiar. Sa Lagon Village, sa Ricodo. Happy morning. Siyempre, ni Atibit Pyran family diya sa Ayala. Wow! Kay kusog kay radyo dako sa mga silingan. Siyempre, good morning. Mami, Telisitoy. Si Anish Ashin, yung mga apo. Hatod-hatod na sa eskulahan. Para nindot yung kaayo. Wow! Siyempre, mga apit family diya sa mga sa tulungatong, mga
Bayola family, happy morning kanatong tanan. Wala sa maasin, oh. O, Sir Lando. Makaniwang di ay Sir Lando magkaon nga walay suga, no? What? O, siyempre, balak. Manang ipawang suga nga naman, may sudan para memorize na lang o nindot kayo, di ba? Sigurado ba kayo? Naloto na itong budbud. Sir Dahay, naloto na itong budbud. Ha? Tagpila to. Tagpila, baligya to? Baligya, no? Palit ako. Sige na kayo, napatay kwarta. Ang singgara ba, di ba na siya? Wapo ka si tao yan. Besang siyang Dahay. Dali ko diri. Pura. Wait, okay. Ang akong gikaon ko akong gikaon nito kung healthy kayo ha kay kamuti lang to, kamuti yung gikaon og oatmeal, di ba? Di ba ko Regano? Kaya si Regan po kusog ka na mo kaon og oatmeal si Kuya Regan. Dagang kay flavor ang oatmeal, nay original, nay mga nito ka no? Kaon sa mo oatmeal jo, di ba? Lami jo kayo. Lami nay banana, nay honey, nay original, nay ano jo gino. Lami jo kayo, lapalit na mo oatmeal. Less than 150 lang, di ba? Napo dire. Ana jo ka nang hapit naman god Hapit naman god, hapit ng Valentine's Day Mayon text na ako dire Sir Lando, ako loya kay ko Sir Lando, loya pero og ila kong bibihon, dili na ko maluya. We, kulirit, gara po na, di ba? Iyawan! Hello, sir. Shout out to this, sir. Shout out to this, tani, si Sir Dali Buko. Wow, Sir Dali. Dali komigo. Dali komigo. Sen, di ba? Di ba? Wow. Si Sir Dali daw Buko. Ingon si Albert Lampas. Siyempre, good morning, Sina Tebes. Sir, gimingaw na ko ni mo, sir ba? Yos, kaluod, ginuho ko, saan ang mingawa, oy? Gimingaw kay kuan, gimingaw kay na. Hello, ni Abby, makmak ko ni Miss, unikal siya sa HR, happy morning. Wow, si Sir, Sir Bolob, MJR, Bolobo, shout out, sir. Kay Martin, taga DPWH Tennis Club. Salamat. Hello. Happy si Bolodo. Happy morning, sir. Sir John. Sa DPWH Tennis Club. Sir K. Matilano, good morning. Sir Bat Cristobal, Tito George. Sir Tony, Sir, sama na to. Sir Bajang, Sir Morales, Sir Villarmino, happy morning da sa Lonsonalo Tennis Club. Kaya namin na happy morning doon. Wow, in a clay court. At dito na ko tigdula. Diba? Kadek ko na siya. Uy, pasangit ka na siya. Kadek, happy lang dyan. Ay, jumintog. Ayaw, jumintog palabig ko, dapat din na ito pasipadan. You have to love one another. Delete natin kaya nagsabot sa mga sa balita, no? Di na to pasipadan. Di ba? Di mo tayo, kaya mo siba sa ngalan sa Ginoo ko. Atong kuan, monetig hatag sa to grasya sa blessings mo itong creator. Happy, aray, basta mo inat to kong ulo, oy. Napo dire. Sir Lando, dili man sayop ang mag-cheat. Di ba? Uy, dili jud sayop ang mag-cheat. Di ba? Dili sayop ang mag-cheat. Ang sayop, dili sayop mag-cheat, dili masayop ka na manglimbong ka, dili ka na mangupya, ka lang mag-ano ka, ka lang nakagitaguan. Di na sayop. Ang sayop ka nang masakpan ka. Manay pinakasayop kay nasakpan ka. Hala, kulirit ni. Di ba? Happy. Ay, kung saan naman hindi naman ni kuan. Napadiri. Sir Lando, Year of the Snake na ron. Tukba ko, bi. Ano daw correct? Tukba daw siya. Hala. Pagkadagan nasa kong kuana. Hello,
hello, replay ng among ko ana nag-live me tapos sa ako lang Lando Bisaya. Og siyempre replay sa among page po ang 106.1 News FM, di ba? Dito lang mo ha. O mana mo. Og siyempre sa among YouTube channel, just type lang News FM. Og siyempre among Zeno Radio. Oh wow. Og siyempre among text line ang 0975073036. Wow. O kini kanta na po ko kay hapit na. Hapit na eleksyon. Ani ana mo kanta na ko. Oh, yes. Yes! Hala! Hala, Bira! Nag-practice na si kumpare, kaadlaw na magngisi-ngisi, kay mo apel siya sa politika, basin kunog makaswerte. Labihan yun niyang pangandam, nag-practice pagbulada, bisag siya rausa magsigig istorya sa iyang plataporma. Unya nagsugod na upangupan niya sa intablado, siya gitawag na nakalimtan. Iyang istorya ay pastilan, nagsigilag og katawa. Akong kumpare, ayaw kabalaka, kay ang butante nangatawa. Sigurado nga mudaog ta, dali pari kuyog na ko manghatag ta. Sigig butar, sigig ngisi, aron ko no siya ibuto. Og sa giihap na ang mga baluta, way ni butar niya bisag usa. Oh, kung ako'y mudaog karong eleksyon na, kanang maayong dalan ako na ang gobon. Kay moan ako 4-way, 2-way raman eh, 4-way na. O kanang inyo, tanang tambay, tagaan akong sweldo. O, nalooy ko ni kumpare, nagtuwad-tuwad kay napildi. Iingnan bitaw tika, nga dugang ipa, kay gamay ra ng tag 50. 150 unta. O, diba? Hala! O, eleksyon na dyan. Pag kanino to kayo, o, ganahan pa mo, dagan pa ni. O, ganahan pa mo, dagan pa kong kanta ng mga eleksyon. O, diba? O, pusul-pusil, nagsugod na, o, da, pantay lang dyan mo. Aray, lirit, ano siya, o, nisit. Ruben, sa aray, kulirit. Na tubig? Diba na tubig ba? Giuhaw ko. Hello, good morning, Sir Rick Lanueva, Ma'am Nora Abdel, good morning. Oh, diba? Christian sa Flor Edric, Sid O'Neill, Wabi mo, Kyler KK, good morning. Wow, Gabriel Saga, Sir Milasag, good morning. Mami, dahil pa naman ng apaw. O si Makoy, o si Maria Chong. Wow, Ma'am May Umar, Umar family po. Ma'am Dana Alian, happy morning. Ingat lang. O, correct. Sa pa, itong mga soki, no? Mga kuliglig, habal-habal. Happy morning ka na itong talang ingat lang. Barangay Hondo. Hala. O, atong amigo na ako na sa tricycle driver ba? Ingat lang dyan. Happy, wow. Pagkanot. Okay na. O, di ba nasa, o. Monday karon. O, di ba, nilutsog kaayo ang paminaw, no? Di ba, o? Happy na busy na kayo ang mga tao roon sa mga barangay Santo Niño. Happy morning ka na itong tanan. Ingat lang, o, di ba? O, sige na mag-iandam ni Uncle Ruben. Happy morning na ako, Comrade Roxanne. O, ati, Banbay Condar Tumanda, Bisang Presday, at Bit Panapim. Happy morning ka na itong tanan. Ingat lang, o, di ba? Hala ko na ba ito ng ilambay mo na love you katong giandam kayo sa Lunes ka doon. Mga nindot kayo, di ba? Magpaabot kami sa mga ko. Wow, di ba? O, correct. Hala, siya kita akong mga anak. O, di ba? Siyempre, belated happy birthday.
ni Diyos Dahay. Belated. Happy birthday. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Correct. Asa pa. Asa man to? Katong kuan. Katong... Happy birthday. Live what you want and want you what you live. Diba? Katong isa. I would like to greet you the happy birthday and I wish you the best of everything. I just want to greet you the happy new year. Happy New Year, man. Hoy, pasensya na. Pasensya na nga. Akong mamili sa ko sa kong tagdon karon na. Mamili sa ko sa kong tagdon karon, di ba? Pasensya na jud ha. Di sa ko managan ninyo uban ha. Medyo snap sa ko ninyo ha. Gamay na sa akong tagdon karon kay hapit na akong birthday. Di ba? Madyo na pinagawa ni, believe ko ni manager ni Sir Day. Believe ko. Kay wanay osong kay hikay ron. Ano po ta happy na lang. Wala man ako dito ko maghikay. Wala uso hikay ron. Tinood kaya na, di ba? Sigurado ba kayo? Tinood na. Wanay osong hikay ron, di ba? Hoy, sa birthday na ako, September 30 na, invited mo. Invited mo to listen sa kong programa. Kay ka-duty man ko, hingara po ka, Ruben. So, modawat ko og mga donation na. Si Mami Arjen, mo donate og minudo. Good for 20 persons. What? Diba? Adobong manok. Basta good for 20 persons lang, di ba? Diba? Barcode, Prince Lechon, mudawat kong lechon, ha? I-text na na. Salamat sa... Nadili ko mo dawat og regalo ha. Basta naalang jud mo ihatag nako balang di mo attend sa kong kaon birthday. Naalang jud mo ihatag. Hoy, joke lang. Pero ang lechon sa Prince, okay na to. Hala, kung may parang ilang bay mo na love you, pagpag gana-gana. Di ba, sa happy lang, joke ko na. Ay, mabuhaan ko ba yun na sa Hala, siya kita kong mga anak. Shine bright ko, Diyos ay siyang tantan. Regine. 1, 2, 3, let's go! 106.7 Marina News FM. Sisid na. 106.7 Marino News FM. Sisid na. Diba? Ay, pagkanit kayo. Diba? Anak Jod. Wow! Pagkanindot to kayo. Nasa Dili ang Bowens! Correct. Happy lang. May buntag. Atong mga soke, sa nagpesta diha. Anak patang kay sugdan yung adlaw. Gisulan yung adlaw. Kalimta na ka, Ayaw lang jog kalimti. Ayaw lang jog, ayaw kalimti. Nga, gikalimta na ka. Salamat. Napudiri ko paganaghan mauday ni rason di ay. Mauday ni rason nga ang atong kwarta giilisa na og mga mananap. Giilisa nag mga hayop. Di na tao. Di ba?
Oh. So ano sa mga lisag mga hayop. Kay ano siya? Oh. Kay may nga magutanga, may pa ang kwarta na ay tao. Nya ang tao waray kwarta. Mo nang gilisan og hayop ang mga kwarta karon. Di ba? Oh, tinuod dili. Tinuod kayo na, di ba? Na sa okay naman, may pang hayop walay kwarta. Oh, pero ang kwarta nay hayop. Oh, sama sa naminaw karon mga hayop. Joke lang. Abi. Kudyawan, happy lang, di ba? Oo. Og sabi kay Monday karon January. Oo. Jimba, di ba? Correct. Ano to kapalaran. No? So, ano to kapalaran karon. So, Kajot sa isang na. Ay! What? Unong nang panghilabot ang hinabos uban. Correct siya, correct ani ana. Okay, ano siya? Wow, ano na si Aris. Oh, Aris! Oh, karong alas, no? This is a good time niyo magkaroon to meet new people, karon mag-meet ka mga new people karon. Og siyempre imo pagkalimtan ang imo kagulan nga forget your sorrows karon ba. So you'll be surprised to see many friends nga medyo wala nimo makit-an for a long time. Sa imong gugma karon Aris, no? Kanang imong gugma, kanang imong kasarian, medyo maayo ha, same direction kanong adlaw. Kay mo na this is the way in which you want to take sa imong relasyon, di ba? Correct. Sa imong karagdaman mo karon, na yung mga butang karon, some things will put your patience to the test. Testingan karon sa imong pasensya karon. So it is a good time to do any sales-related activities karon daw. Hala, good luck Aris. Para sa imong kayuhan, you have a good health karon and there's no alerting symptoms ha. So okay lang. So practice lang sports and do some exercise to feel in shape lang yung ka Aris. Para walay problema Aris. Diba? Wow, bungga na sa kinao. Kuyawan si Aris. Diba labya? Uy, Taurus! Taurus. You must give some of your rights to live room na sa someone's needs. Diba? Medyo worth making sense of sacrifices lang. Sa imong kanang Taurus. Sa imong kung makaroon, try lang to understand ang imong partner's virtues karon and make them your own. Kay mo na yung makakuha mo grow as a person. Para sa imong karon, pay attention lang sa mga warnings karon nga imong ma-receive in regards to financial risk. Sa imong financial, bantay lang jud ka. Taurus, provide problema para sa imong kayuhan karon. Make sure nga you give 100% in every activity you do. So, especially at work. Kay mo na nga, this is how you can reach spiritual peace. Para walay problema, Taurus. Diminay! Imong ma-realize karon, the biggest enemy karon. Diba? Ano siya? Ngayon in the road to progress sa imong galingon so that you consider yourself imong goals karon. Sa imong gugma karon, kinahanglan na pag makabalo ka, you need to know unsa imong mga limits karon, what your limits are in a relationship and respect them. So importante is you don't care or you don't create difficult situations lang. Para sa imong karon, na imong ma-discussion with your workmates will hit up. Labi na when you try to stand up your moral and ethical principles lang para walay problema. So sa imong kayuhan ni makaron, you must develop skills nga ma-let you adjust sa imong changing reality. So kani nga skill karon mo na priceless in any working situation. Wow, bungga nindot man imong kan. Gemini. Uy, Cancer. So don't let recent chain of events experience with your loved ones karon lead to depression. So move on lang ka karon Cancer ha. Para wala ay problema Cancer. Para sa imong gugma karon, you cannot always get your way. So eventually, so there will be a time nga when you
you will pay for your actions. Ayaw jud ha, walay problema sa imong gugma. Para sa imong kayo karon. Being different karon has always been a trouble for you. Always thought to deal with problems. So don't give up your ideas. Ihatag jud na sa mga idea. Idea ra man na, di man na kung ano, di man na. Idea is good but we need cash. Cancer. Para sa imong kayo karon. The key to a pleasant, enjoyable living together is making its daily situation karon something you have to enjoy and remember. Mao junay pinakasusi karon, a pleasant and enjoyable living together karon para nimo, para sa imong kayuhan. So naman atong first set sa atong kapalaran karong adlaw. Happy good di ba? Happy. Ano ingat na jud mo ang first set, mao ni sila ang unang set nga pasmo kay ngano sila ang unang nituo, correct ana di ba Ruben no? Nanapoy nagyaw-yaw diri nanapoy nagyaw-yaw diri. Di ba napoy nagyaw-yaw diri correct Oy kwenta ba brod barat kita daw kwenta daw kung ano dyan ba itong balik ko na kwenta daw ang employment Ginoo ko eskwela pa kag 4 years Ginoo ko di man na pagkamutik pagkag board exam Ginoo ko ano pagka mangita pa kag backer daw na ganyan ba ngita kag backer tapos ano siya nga kuan mangita pa kag backer no ay pagkagrabe ano siya di ka man sulog gamay lang samtang kini 4 piece o gamay lang kayo kailan na mo tiglista nakaisweldo tupad uyawan wala ang Roberto ilang ba pagpag ganon happy lang ingat lang Regine wow ang galing sumayaw at 106.7 Marina News FM. Sisi na. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. wow ang galing sumayaw at ang ganda Nagdali, Miss Ruben, What? Asa ka niya ay, nagdali man. Niya Unong nagpanghilabot anang hinabos ubat. Aray, diba, Sir Lando, tanan madyong tao, Sir Lando, masayop man jud, di ba, Uy, tinood jud kayo mo na, nobody's perfect man god, So, tanan jong tao, masayop, Manuyo pa'y ray daily, kay nasila'y tama. Joke. Uy, dalawa, Dapat jud it is better to give than to receive, di ba, Kanang matinabangon jud ka sa imong isig ka tao, sa tanan dia, Ginoo ko, di ba? Nakita ninyo ang kuano, daghang kay mga katong sa California di ba? So na mga tao na ilang mga balay nga wala masunog no. Na mga kuan nga, na mga charity, na sila yung mga kuan. Happy lang, ana sa correct, ana sa happy lang jud no. So nindot to kayo mga hatag ta. So kung namoy sobra diha akong GCash 0935-907-1856 ano siya Kay kano sa mo mga hatag nga di Ginoo ko. Di na jud mo na bantay lang jud mo. Timan ni Timan ni ang katong manghihatagon katong gusto mo maampuon matudyoy pa butang tagaan jud nindot nga luna sa Ginoo, di ba? Tinood na kay natoy pare og driver namatay nagdungan sila sa langit langit nagdungan sa lito
Ay Ginoo ko, ang kitagaan og dakong luna ang driver jud. Oh. Ang driver jud, ang pare Sigurado ba kayo? murag gamay na jud ang luang gihatag. Oh, ano man. Kayang pare basta magwali nangatulog man ang nanimbahay. Mao to. Wala kay. Oh, murag dili tig ampo oh. Ang driver, tigaan jud luna sa Ginoo, nahilangit jud ang driver ngano man. Kay ang iyang pasayro magsig ampo our Father tell mga naman kay kusog kay magpadaga ng driver sa iyang service. Manang oh, manang ang pasayro wala kanimot sa Ginoo. Our Father who art in heaven, Ginoo ko Hail Mary full of grace. Makras. Oh nakaino. Hoy dila. Istorya lang to. Hoy pero tinuod ba ano kay hoy Mek, kana ito mga di ba? Kana mga driver kusog padaga no, mga pasahero. Sige balagan. Magrosaryo nang uban. Our Father what in heaven, holy Ginoo ko makraso. Kinusap ta Maria man. Ingna ko bakakon bete no. Okay. Manang kita manimba ganita dito ta mga tulog ha kaya usa na ka point sa mga pare. Uy, joke lang. Storya lang. Oh, pero tinuod ba ako na siya ganyo. Tinuod Ruben. Nasa ay wala ting ting. Simple Aliana. Hello, good morning. Di ba Ivan George, Dr. Casilenchong, Sir Bingel. Wow, siyempre, good morning. Dia Rafi Guanzon, Yeng Ventura di Canucutan. Happy morning. Di ba? O nga mga Garcia family. Dia sa Ano, ang atong second set sa itong kapalarang adlaw. Hindi totoo yan. A few moments Unong nagpanghilabot anang hinaboy sa uban. Kay wa na kay nabuhat sakto. Ala sa kilo. Magkatawa man kung nakatawa ko sa pare og driver. Uy, anak jud. Sigurado ba kayo? Uy, anak mag-ampo jud ko Wala. Anak mag-ampo man jud ka. Di ba? Labi na si Kuya Regan, mag-drive og motor, kusog kayo, mag-ampo jud ko, puro ampo jud. What? Labi your names. Kusog kay magdagan og motor. Sige Ruben, ipadawan na ang motor. Sige. Music Ruben, music Ben. Sige. Ang motor. Music Ben. Our Father who art in heaven, holy be your name. Anak ko Ay, Ginoo ko, Hail Mary na. Hurot ko tanan. Hasta I believe in God. Tanan, Ginoo ko. Hasta mga orasyon sa kong tatay. Gitudlog, Ginoo ko. Mas garigan ng buisit ng bayuta. Very much! Ay! Nalirik ko na daw, di ba? Amot lang, naminaw ba kasi isang radyo doon? Naka-charge ba ka? Wala siguro. Agay! Okay, si Leo. Hoy Leo, magka-receive ka ng pleasant visit ka from someone nga wani mo makit-i for how many years? Wow, you'll bring back memories karon og emotions. Wow, bongga. Sa mo ka magano Leo, no? Imong manotice karon nga imong relationship karon is at a standstill. So wala problema, ha? So a trip will be a great to renew sa imong passion and love. Wow, bongga. Para sa imong kalagdaban mo karon. Kanang ibo kamayo, you're kind and optimistic karon attitude karon mo kay ma-attract karon
sa mga clients karong adlaw. So diplomacy will be perfect when negotiating lang jud. Para sa imong kayuhan karon. Dapat imong ibutang sa imong nauna karon nga need to take care of yourself karon, Leo. And sleep well every night so that you can get up in good as new to face whatever comes you during the day. Para so tulog jud ko lang tulog ha. Bantay jud ka, Leo. Di ba? Og siyempre, we can find ways at video 07. Hoy Virgo, no, don't let ayaw ito ka ng mga komplikadong sitwasyon karon nga imong ma-express karon nga medyo dili maayo. So think carefully before you do anything. Dapat dili bugnaw anything jud. Ikaw karon mag-experience sa mga medyo experience sa mga aloofness karon. Aloofness. Manay results are wrong solutions used to face problems. Aloofness. So pala sa loaf bread man ito, loaf nito ganito. Ayaw ba? Ano dyan? Angaoy? Di ba? Hoy, gano'n ka para sa imong karga mo. You cannot afford being so selective karon to choose work proposals or else you will have some trouble lang. Para wala, ayo lang dyan. Para sa imong kayuhan karon. Try lang not to depend on the actions karon of others, ha? Around you para to fulfill sa imong progress karon. Wow. Unsa naman ni? Libra pa dai, Libra. Dito may Scorpio, Ginoo ko kalimtan si Libra. Hoy Libra. Mata-mata ka Libra ha, maka-experience ka mga health issues karon adlaw. So careful lang with the air ha, air currents karon dapat mo ka. Magmask jud ka kay medyo low ang imong immune system karon. Immune system dili ako kay ako imo man imo gani mo nang gitawag imo gay na man immune system imuha ng system ako ang system para sa imong gugma karon. You need to turn words into actions karon para to prove nimo we are truly regret sa imong mga recent mistakes karon ha patay ka so make every effort lang to get the message through. Di ba si Sona lingkod sa kapit ako mahuman diri. Para sa imong kalagdaman mo karon, you will get the chance karon to get an extra income karong adlaw Libra. Kay mo na mag-alleviate karon sa imong situation. Alleviate, ato na ka dito, alleviate. Alleviate kay sugoon ti ka. Wala. Para sa imong kayuhan mo karon, once you get a bad reputation karon, there will be comments all around you and there's no going back. So you can still make some changes lang jud ka, Libra. I-try lang para wala problema. Wow, bungga man jud ning mga usab ning mga blacklist man ning mga kuan man ning mga bingo ning mga kuana kuya Juan man tani Libra. So wow, bungga gwapo kay mga kuan karon. Mong ngisi-ngisi na dyan ninyo na igo dyan sa akong kanta, no? Practice na ikaw rat-tet-tet. Diba? Wow, bongga dyan ka, ayo. Happy lang dyan. Napadiri, tinodyo na siya. Tinodyo ng yung pinaka-nindot dyan nga kuan. Diba, Scorpio? Pray ka for others. Unya na, Paula. Scorpio! Hoy ka lang, siguro ko ng imong usual positive attitude karon. Won't be with you today. So don't falter lang. Summon your courage. Gitagaan matag suman bino. Summon your courage. Suman kamanting lami jo kayo. Salamat kayo. Besang dahil lami sakto lang kataki sa nawabong ka. Sa imong gugma karon, so you have everything it takes to get anyone today. Karon ha. So use your powers lang wisely, Scorpio. Para sa imong karakter ba nimo karon? Kinahanglan you need to work 2 shifts karon adlaw para mahuman ang imong importante nga task at work para walay problema nimo, Scorpio. Sa imong kayuhan karon, ang pinakalisod nga decision karon to make are those that bring more satisfaction with time. Ha? So, ang pinakalisod, so keep that in your mind. So, make the most of it. So, mauna ang atong second set para ng adlaw, ha? Si Leo, Virgo, si Libra, si Scorpio, ikaw ang set nga mapas mo. Diba?
So, madyo na pinakanindot, no, nga, we have to pray for everyone, o, di ato mga silingan, to man, o, di ba? O, sa akong mga friends karon, hinaut pa ta sa ninyo, nga, mag-pray ko, pray for healing, na mo'y mga sakit, na mo'y nasa, o, sa to ninyo, mag-healing, good health, o, syempre, peace of mind, kanatong tanan, o, di ba? Hinaut pa ta, o, so, viva, peace in your, no, akong t-shirt do, o, sinulog, isyagit o kusog, o, di ba? Happy morning na, o. Napo diri, oy, murag na, o. Sir Lando, laaya, ani, oy. Laaya na masakong kinabuhi, Sir Lando, oy. Ipangtudlo ka ni nako ni mga adik diri sa amo. Ay, kung surang-surang nga, bahala ka niya. O, di ba, no? Hala, ka naman talaga ilapay mo na love you. Kaya alas 11 diri sa oras. Regine! Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. 106.7 Marina News FM. Sisid na. Rino News FM. Sisid na. Pagkadali, nagkadali. Kuya Juan. Hello! O, diba? O, hello to Chanda Escala, Miss Chanda Escala de sa Southern City Colleges. O, siyempre, oh, wow. Hello, good morning, Dr. Nonito Gonzales, ang iyang asawa diha sa Santa Maria. O, siyempre, ay! Hello, Dr. Jaime Halon. Salamat, Ada Molina. O, siyempre, o, diba? Congratulations! O, sa kong inahan, Dr. Milabel Nazario. Hello, ma'am. O, diba? Okay. Appointment niya, siya na po. Siya na po ang Vice President for Administration. Diba? Sa Southern City Colleges. Wow! So, appointment as a Vice President for Administration. Congratulations, ma'am! Pa-burger naman dyan! Pa-burger naman dyan! Imuha pa karon. Imuha pa karon. Diba? Sunod, imuha na ko. Wow! Nai-calves. Diba? What? Ingon na, murag bata ni sig cellphone, Sir Lando, basta ako galing Sir Lando, na gani ko'y bation sa lawas, di na lang ko isaba, kay pasangilan naman ang cellphone, Mirisi. Tinuod jud na, maningon nga kaon, kananay mong cellphone, kananay mong kano, sige, nanilat ang cellphone, nanilat ang ML, paksiw nga kuan, mga kuan na siya, Happy lang, Jud. Correct ka na, So, itong third set sa tagparang adlaw, January 13. Wow, lucky number 13. Namagpatanga, namagpatanga, daokos loto, kay hilaw pa maning akong kuan, Saan naman to? Gidala man ang lista, bahala ka daw, gidala man ang lista sa name, maluap, gidala, balik. Kuya Juan, di ba happy lang, di ba, Kuya Juan, tani Scorpio ba? O Sagittarius na tayo. Kainong ko ka ng kuhan, ano ba na? Kuhan ba? Hello, good morning sa akong mga anak. Di ba, mga sibagtakraw, happy morning. Ingat lang, di ba, Hoy, Sagittarius! Hoy, Sagittarius, kanang imong peaceful personality kanong will change completely kanong adlaw, Sagittarius. So you'll be in need to fight for your happiness and you will do it firmly lang, Jud. Wow, bongga. Sa imong gugma kanong Sagittarius, no? Ayaw na ka depressed. Don't get depressed karon or furious o suko for an unreciprocated love. Wow, wala ko, di ba? So look around. Naapay mga tao, there are more people interested in you. Wow, bongga. O tanawa daw.
Walay tao kay kara isa. Para sa imong kayan karon, para sa imong karekta ba nimo karon. So kinahanglan ka you need to be able to sell yourself well. If you want to get a good position at work, di ba? So grabe kayong bula-bula di ba? Na interview dayon appearance is an important factor na siya, sekretaryo sa. Interview sa trabaho dayon, bula-bula kayo. Hindi ka mang bula-bula, nagmadawat tayon, ginawa ko, mabuang ko bayot. Na always late, di magklase, sabaan kayo, musukol pa doon sa atin. Para sa mong kayuhan karon, try lang to strengthen imong health with vitamin supplements karon Secretarios. So you'll be surprised with the result you can obtain. Wow, vitamins na lang jud. Wow, bungga. Capricorn, na yung mga tao, there are some people who don't answer to words, who need more dramatic measures lang karong adlaw Capricorn. So bantay-bantay lang jud Capricorn ha. Para sa imong gugma karon. So there will be a lot of caressing and pampering with your partner karong adlaw Capricorn. So make good use of these good times. Make the most of it. Para sa imong karagdaman mo karon, make sure lang ang imong employer knows about the shady web karon sa imong relasyon. So growing behind your back. Behind his back So don't be intimidated by anyone. Anyto, kiriwan, kiritu. Ano sa apyat para wala yung problema. Para sa imong kayuhan karon, don't let negativity mo take control karon sa imong kinabuhi karon Capricorn. So keep a cool and calm mind lang. Even in the most stressful nga sitwasyon para walay problema Capricorn. Make the most of it. Make the most of it. Kisa man ang mga Pilipinyana da Ben. What? Make the most of it. Aquarius! Si Aquarius, diba? Aquarius. So, kadugay ba ni Aquarius? So, kulirit, hindi niya happy-happy lang yun, diba? Ano mga LGBTQ, bantay lang yun niya. Wala, I love it. Hoy, ganun Aquarius! Kanang imong pagkakapoy karon, imong pagkaluya-luya karon, tiredness and disorganization karon, magdala na mo og di mga will bring trouble karon. What? So if you keep your business in order, you would have less work lang para walay problema. Sa imong gumagana Aquarius, no? Be more patient karon and understanding of your partner's habits karon, Aquarius. So ayaw lagi underestimate, don't underestimate them. Just because you don't share them, no, diba? Ayaw jud ayaw. Para sa imong karagdaman mo karon. Nadyo these are your first working experience karon in a corrupt and unpleasant environment karon Aquarius. So ayaw jud kag padala ha, don't go overflow. Dapat underflow. Para sa mga kayang kanon, don't be afraid. Don't be afraid to work too much. So even if excesses are not good, you should keep a constant challenge lang to keep you on alert. Wow, bungga mga Aquarius. Trabaho lang. Correct. Hoy Pisces! Imo mabatian karon ka mabatian ni Colon ay mga chismis karon mabatian bitaw. You hear again about that trip that had been put off. Organize your work lang and with some free time to rest. Wow, bungga. So night trip karon pero cancel man, wala madayon, happy lang. Para sa imong gugma karon, ayo ka don't expect love and happiness karon to appear out of the blue. Ayo jud kay mao ni ang duha, these are the two behind every moment nga imong experience with your partner. Ikaw lang dyan magkaana, Pisces ha. Para sa imong karagdaman karon, don't trust completely karon sa imong mga workmates nga imo lang ni mamat you just met karon ha. So try lang to keep your opinions to yourself. Ayaw ikuan kay para walay problema. Para sa imong kayuhan, don't let work frenzy karon overshadow sa imong relationship. What? Diba? Ang trabaho is only a part of your life. Para wala problema. Sa naman itong kapalaran ng adlaw, itong kapalaran, di siya tambal.
O di siya pwede gamitong tambal sa unsa mga klase nga sakit. Because if doctor persists in social symptoms, get your car, your cat, and transaction slip. Thank you for banking with us. Kaya sa atong horoscope, make the most of it. Kudyawan, happy-happy lang. O alalas 11 na, unsa na mga sudan na pagkalamit yun sa budbud. Budbud, suman kamanting. Sa akong kumare, happy-happy na o, diba? Unsa na mga sudan na sa Prince Lechon, at mga suki. O, hinay-hinay, easy-easy lang, so make the most of it. O dato mga karindiri, happy-happy lang, nasa barcode. Wow, President John Tilawi lang, dahil lang 0936404014. Night-taste sila sumalat spice of seafoods o mga lechon packages. Wow po. O syempre, for catering driven functions, i-dial lang ang 0905389975 barcode, grill and restaurant na po yung barcode ganyan resort. O hapit na po mag-open sa extension ang barcode cafe. Wow! Oh, sa Lagrana at Bango na biyahan ito. Wala ang kalabeta ng ilambay. Bonale, love you. Pagpagkalagin. Regine. Wow, ang galing sumayaw. Marino News FM. Live broadcasting from ZSCMST Campus, Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Wow. Pag ganito itong mga soke niya, ang kinakanindot yun. O, diba? O, sa itong mga pensyonado, diha. O, isa itong pensyonado, share po mo, ha? O, itong mga pensyonado, share po mo. O, diba? Sabi niya sa SSS, GSIS pensyonado. O, diba? Wow. Share po mo. Maluoy mo. O. Soka Libre 45. O, diba? Wow. O. Mana siya, o, diba? Party list di Zamboanga, diba? Laban tayo! O, SSS, GSIS, pensyonado. O, nasa likod, ha? Sa likod sa, di Atras del Baluta. O, diba? Wow, ano sa, o. So, di pa kumubutan, ani, kadi pa mang-pensyonado. Joke lang! Oy, api-api lang, na sige na buhay. Oh, wala, oy, ano siya, oh. So, ay kalimot, ha? Oh, wow! O, ginong ko ay kalimot after sa programa Top 20 at 12. Na, diba, ano? Top 20 by Uncle Ruben Pajardo. O, diba? Happy morning lang. O, diba? O, sa lao na heart pa Joms. Diba, o. Bitaw na sa, o. Ano nito? Dagam na sa. O, pili ko ta. Pero mas nilutunin din sa, o. O, diba? Mas nilutunin. One party list di Zamboanga. SSS, GSIS, pensionado. O, wow. Calibre 45. O, diba, o. Unindot di ko na 5. Wow, atong hering ka ng mga dawa 032 o 775. Wow! Congratulations! O, syempre, manamilit na po niyong sabas kanginan ang tigitik sa kawan na nga. Happy morning lang, ingat lang. Happy, wow! Nandong Bisaya, nagkasalamat ko sa among broadcast. Among station manager, walain ang butag kukihan matinabangon Dr. Rena Lentidahay. Og syempre ang among broadcast technician. Wow, wala ang gapito kukihan. Og cute Ruben Cute Pajardo, anak ni may Arjen. Og syempre say goodbye po kanong adlaw sa bas kanginan at gitik sa kawanangan. Why lain sa Bisaya the one sa akong programang katupngan pwede malabuan ang gitik pasyaw na nung Bisaya dito sa kanyang estasyon nagkakusog na dyan karon ang 106.7 Marino News FM. God bless us all. Mua chup chup. 1, 2, 3, let's go. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. In Zamboanga.